Good morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga mga kasyargao. Ilabi na kaninyong tanan mga kasyargao nga pirme naan nagtanaw din na sa itong programa Siargao TV News para napaghatod kanino sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang umaga po. Good morning usab sa mga kalungsuran nga sakop ning atong isla sa Siargao. Ang dapasan ni Isidro San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna og sa Socorro. Lakip na usab ang Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan. Maayong buntag sa tanan gikan na kang Jerl Soreño. Salamat po. Good morning, magandang umaga. Good morning usab sa atong mga silingan nga mga kalungsuran o mga probinsya nga maabot ning atong live stream karon sa Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur o Dinagat Islands uban sa mga kasikbit nato na mga probinsya. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga frontliners, mga healthcare workers nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan. Good morning sa Gonzales family sa taga Cavite Dos. Hindi ka na sir girl or mom girl. Sorinyo, salamat po. Good morning Kuya G, watching from Kuwait. Pag-greet ko ako kuya sa ako adlaw nga natawhan karong adlaw ika 37 years old. God bless po sa Ma'am Des Lisay siya ka. Happy birthday ma'am. Good morning kanimo din na. Ang sana magmalipayon ka karon sa imong natawhang sa adlaw nga natawhan nimo. Ma'am, salamat. Good morning po. Shout out kanimo din na. Good morning. Salamat po. Magandang umaga mga kasyargao. Dito na maglangan atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Pinagi na ni Lori Dean de la Cruz sa DOST Pag-asa. Good morning, Lori. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa ating panahon. Si Severe Tropical Storm Bising ay huling namataan ngayong alas 4 ng madaling araw sa layong 945 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Taglay pa rin ito ang lakas ng hangin umaabot sa 100 kilometers per hour near the center, kung kaya't nasa Severe Tropical Storm category ho ito, at ang kanyang gustiness naman ay 125 kilometers per hour. Mabagal pa rin ang pagkilos ho nitong bagyo at ngayon ay northeastward ang kanyang direksyon o pahilagang silangan. Wala lang po itong direktang epekto ngayon sa namang bahagi ng ating kalupaan at makikita nga ho natin sa kasalukuyan ay malaking bahagi ng ating bansa ay maliwalas ho ang papawurin. Meron nga lamang ho na mga pulupulong mga pagbuhos ng ulan sa ilang bahagi ng ating kalupaan, partikular sa Visayas at Mindanao, pero mga thunderstorm lamang ho ang cause nito, mga localized thunderstorms. Sa latest track na ipinalabas din ho ng Pag-asa, makikita ho natin na hanggang ngayong gabi ay posibleng nasa loob pa rin ng ating area of responsibility itong bagyong si Bising, pero bukas po malaking tsansa na nasa labas na po ito ng ating PAR. At wala na nga pong itong direktang epekto sa namang bahagi pa ng ating landmass. Sa Visayas at Mindanao, wala rin ho tayo ngayong LPA o bagyo na inaasahang makakaapekto sa mga landmass ng Kabisayaan at Mindanao. Meron lamang ho mga isolated o mga pulupulong thunderstorm sa hapon na usually ay naglalast ho from 5 minutes to 1 hour. Pero apart from that, sa umaga at tanghali, generally good weather pa rin ho. At sa Cebu ay 26 to 32 degrees Celsius ang magiging agwat ng ating temperatura, gayon din sa Iloilo at sa Tacloban. Samantalang sa Cagayan de Oro ay 24 to 33 degrees Celsius, 25 to 35 naman sa Davao City, at sa Zamboanga ay 24 to 34 degrees Celsius. At yan ang latest mula dito sa Pag-asa. Bisitahin lamang ho ang ating Facebook page, DOST_Pag-asa, at maging sa Twitter, DOST_Pag-asa, at maging ating website, official website, bagong.pagasa.dost.gov.ph, at maging ating YouTube account, DOST-Pag-asa Weather Report. Ito po si Lori de la Cruz. Magandang araw po. Daghang salamat Lori de la Cruz sa report ilabi na sa kaimtang sa panahon. Gikan na mismo
sa DOST Pag-asa. Salamat po, good morning. Magandang umaga. Walay gibantayan karon nga low pressure area o bisan unsang nga weather disturbance mga kasyargaw kini na sa atong nasod Pilipinas. Maayo po ang panahon karon. Ang mga pag-ulan nga atong masinati tungod lamang na sa mga localized thunderstorms mga kasyargaw. Good morning po, mayong buntag mga ka-Siargao. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Naka Ma'am Samantha Gracela Espeso Argota. Salamat, Ma'am. Good morning. Good morning po, watching from Valenzuela City. Gikan na ka Ma'am Los Linda Lozada. Salamat po. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Gikan na kan Charles Ken Mantillan. Charles, good morning. O sa mga taga Barangay Kaob sa Del Carmen, good morning. O sa mga taga San Benito. Salamat po. Good morning, Sir Lucas Ibalya. Salamat Kuya G. Good morning sa Digal family. Pakiring family, Paderan family, og El Tagonde family. God bless po sa lahat. Always take care sa lahat. I miss you sa lahat. Ika na ka Ma'am Des. Good morning Ma'am Des. Maradyo na buntag Kuya G. Maradyo na buntag isab sa mga Siargao noon. Ilabi na sa taga San Isidro. Sanan sa ako mga ginikanan og mga igsuon. Dinha na sa Rumel. Diyan na mga ka-Siargao sa San Isidro. Ika na kan Sir Romel. Si Tay Nonoy. Salamat Sir Romel. Good morning. Speaking of San Isidro, good morning po sa tanan taga San Isidro, mga taga Pasipiko o sa mga taga Del Pilar. Salamat po, good morning, magandang umaga ka rin dyan. Mayong aganoy, di ka na Sir or Ma'am Girl Soreño. Salamat po, good morning, magandang umaga kaninyong tanan mga ka-Siargao. Di na ta magdugay atong pagasayron karon ang pinakaunang bahin sa mga balita karon din na sa atong programa Siargao TV News. San Benito adunay 145 nga nabakunahan pagpambakuna gipanawagan. Kinatibok ang 145 kasan Benitoanon nga mga frontline healthcare workers ang mitubag na sa panawagan nga magpabakuna kontra COVID-19. Atol kini sa vaccination program sa atong gobyerno nga nagsugod pa ni atong bulan sa Marso. Mapasalamaton ang Rural Health Unit sa San Benito sa mga mitalima sa maong pangpangbakuna. Samtang gipanawagan karon sa San Benitoano o gipanawagan ang tanang San Benitoano nga nag-edad 18 ngadto na sa 59 nga adunay comorbidities o interesado nga magpabakuna nga mamahimong magpalista sa inyong o magpalista sa Rural Health Unit San Benito karong April 26 adlaw nga Lunes hangtod na sa April 29 sa buntag. Lamang kini mga ka-Siargao o kontakon ang mga point person mga ka-Siargao nga sila J. Gatusto sa Barangay Talisay, si Ruth E.S. sa Barangay Santa Cruz, si Josiel Auditor Arienza sa Barangay San Juan, si Ruther Donoso sa Barangay Bongdo, Lala Hesta sa Barangay Nuevo Campo, o si Maria Luisa Lagarde sa Barangay Maribohok. Mga ka-Siargao, magdala lamang ng usa ka valid government ID o proof of comorbidity o reseta o medical certificate laboratory result nga aduna mo'y comorbidities mga ka-Siargao. Manawagan na karon sa mga San Benitoanon mga ka-Siargao mahinumduman ana sa A3 priority mga ka-Siargao ang pagabakunahan sa atong gobyerno. Good morning po, magandang umaga mga ka-Siargao. Happy viewing. A3 groups na ang nakatakda nga pagabakunahan mga ka-Siargao atol na sa priority groups na vaccination mga ka-Siargao. Naka-slice man ang atong pagpangbakuna sa atong nasod Pilipinas mga ka-Siargao. May latest updates dito na sa San Benito karon mga ka-Siargao. Good morning Kuya G, pakibati sa pakibati si watching from Lancaster, Philippines. Gikan na ka Sir Jake Bolido. Salamat Sir Jake. Good morning. Good morning Kuya G. Good morning Siargao TV. Kuya G, pwede pabati ako sa anak ko na si Frankie Argota Lanzadera nga happy 19th birthday. Salamat Kuya G and God bless you always. Gikan na kang Ma'am Baby Ruth Sado Argota Lanzadera. Salamat Ma'am. Happy birthday sa imong anak nga si Frankie Argota Lanzadera. Happy birthday kanimo din ha. Happy
birthday po. Dagang salamat Kuya G. God bless po. Salamat sa po. Pa-shoutout sa taga San Isidro na tricycle driver sa Surigao City na nag-uli ng pitakan na si Merlito Dandoy Lospe. Yes po, dagang salamat po sa nag-uli sa mga pitaka. Proud daw taga San Isidro. Salamat po. Magandang umaga. Salamat mga kasyargaw. Ilabi na sa kabuutan sa usa ka tricycle driver nga miuli sa maong butang. Salamat po. Shout out po kanimo din na. Salamat kaayo. Salamat po. Good morning mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, dili na sa tong programa Siargao TV News, kapulisan sa Santa Monica mihimo og coastal cleanup. Kagahapong adlaw mga kasyargaw, alas 5:30 sa kadlawon, ipahigayon sa personahe sa Santa Monica Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Lieutenant Charles Amadeo uban sa KK-DAT officers sa pagpangulo ni Honorable Donicia Ranoco, SK Federated and KK-DAT President sa Munisipalidad sa Santa Monica ning isla sa Siargao ang coastal cleanup sa barangay TR Lan para na mga kasyargao pagpanghinlo o pagprotektar na usab sa atong kadagatan. Ilabi na malikayan ang mga hugaw dinha na sa kadagatan. Shoutout po sa Espinido family. Good morning. Ika na kang Evia Gumaod. Salamat po. Good morning. Shoutout po. Good morning Kuya Gio. Good morning usab sa among Mayora sa San Benito. Good morning Siargao. Gikan na ka Ma'am Maxima Estan. Yes po. Good morning kang Mayor Gina Menil. Salamat Ma'am Maxima. Salamat po. Ato sa i-refresh mga ka-Siargao ang comments din para mabasa nato ang inyong mga comments din na atong i-refresh basin na adunay wala o dili nato makit-an dayon na mga ingon pa mga comments ninyo. Shoutout po. Salamat. Magandang umaga po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Socorro nagpahigayon na sa vaccination program. Nagpahigayon na mga kasyargao ang munisipalidad sa Socorro og COVID-19 vaccination ngadto na sa mga healthcare workers sa maong munisipalidad nga mismong ang mga personal sa Bureau of Fire Protection Socorro sa pagpangulo ni OIC o Officer in Charge Municipal Fire Marshal SFO1 Ramil P. Dizon ang mi-assister sa maong pagpangbakuna. Mahinumdumang ang A1 ug A2 priority ang gisiguro nga unang matupukan aron na makaserbisyo kini sa katawhan og masiguro nga luwas kini batok na sa COVID-19 samtang sa pagkakaroon ng mga batch sa bakuna mga kasyargao ang mga A3 groups na ang posible nga mabakunahan kung moabot na mga kasyargao ang mga bakuna sa nagadaiyang munisipalidad dinhi na sa Surigao del Norte. Good morning po, mayong buntag kaninyong tanan mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa mga balita dinhi na sa tong programa, Barangay Drug Clearing Program roll out gipahigayon sa Dapa. Nahitabo sa Dapa Convention Center sa Barangay Union ng atong munisipalidad sa Dapa ang Barangay Anti-Drug Abuse Council Workshop o roll out sa Barangay Drug Clearing Program nga gipanguluhan ni PDEA Regional Director Eileen Lovitos uban ni Dapa Vice Mayor Marlon Coro o ni Municipal Administrator Felicitas Gonzales. Kini aron na masayod ang matag barangay sa Dapa alang na sa mga pag-apply o pakisayod kung unsa nga mga proseso sa pagka-drug-free barangay ang paghimuon. Hisgutan usab ang mga regulasyon sa pagkunhod o pagwagtang sa illegal nga droga sa atong munisipalidad. Nasayran nato nga mga kasyargao nga ang maong mga rollout gipahigayon sa tanang munisipalidad diri na sa isla sa Siargao. Good morning Kuya G, pa-shout out kay Lloyd, Sam og Jeg sa pagtabang, paglaba og sadyo. Good job mga anak. Thank you Kuya G, keep safe. Ika na kang Ma'am Tiffany Borga. Yes po, salamat. Good morning.
Shout out kan Lloyd Sam o kang Jex. Nindot na kay sayo pa maglaban na para ang suga dili masayang, ang adlaw dili masayang, ang kainit dili masayang. Salamat, Ma'am Tiffany Bora. Salamat po. Good morning, sir. Shoutout ko sa taga Butuan. Gikan na ka, ma'am, gikan na kang Bebs Bitor. Salamat. Good morning, mga taga Butuan. Salamat po. Good morning. Happy viewing po. Salamat. Good morning, Sir G. Good morning sa talang namati sa Siargao TV Live. Gikan na kang Ma'am Esther Cagas. Ma'am Esther, good morning o sa talang taga mainit. Salamat po. Good morning. Magandang umaga, mga ka-Siargao. Samtang sa laing bahin sa mga balita sa atong programa, Polis gipusil patay sa NPA dito na sa Bakwag. Ang Police Provincial Office sa Surigao del Norte mihatag kahasubo ngadto na sa pamilya sa usa ka PNP member nga si Patrolman Brian Calo Gregorio nga na-assign sa 2nd Provincial Mobile Force Company nga napusil patay sa grupo sa New People's Army nga gipanguluhan sa naila nga si Alberto Castañeda o naila nga JD nga leader sa SYP 16 C2 Guerrilla Front 16 Northeastern Mindanao Regional Command dito na sa Sitio Kugtong, Barangay Poblacion, Bakwag, Surigao del Norte itong April 20, 2021. Sumala pa nga ang maong biktima nga pulis nagpalit lang sa iyang mga panginahanglanon sa likod sa kampo sa maong pundok sa kapulisan. Apan, kalit rang adunay nabatian ang mga miyembro sa kapulisan og pagbuto mga ka-Siargao sa pusil. Ang mga kapulisan og nakit-an na lamang ang maong biktima nga naghigda na sa yuta og naigon na sa bala sa iyang tiyan. Base na sa investigasyon, ang sospechado nagtindog 37 meters gikan na sa biktima o nga mipabuto sa ilang mga armas o kalit nga miikyas paingon na sa Barangay Santo Rosario, Bakwag, Surigao del Norte. Na-recover sa maong crime scene ang duha ka jacket fragments o unom ka basyo sa bala sa 5.56 nga millimeter nga bala mga ka-Siargao. Dali nga gipahigayon og hot pursuit operation alang na sa posibleng pag-aresto sa mga suspetsado ug nakikoordinar na sa mga silingan nga police stations ug mga ubang forces ang mga kapulisan. Ang patayng lawas sa biktima anaa sa Bakwag Rural Health Unit alang na sa post-mortem examination. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout sa mga taga-barangay Haboy, Pilar, Surigao del Norte. Gikan na kang Ma'am Cherilyn Polvorosa. Salamat po. Good morning. Magandang umaga, mga ka-Siargao. Happy viewing po. Kanin yung tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga ka-Siargao, patay nga tripulante sa nadagsa nga barge sa Malimuno. Miabot na sa 6 ka buok. Laing duha ka patayng lawas na usab gikan sa 9 ka na missing o nawala nga mga cruise o mga tripulante sa LCT Cebu Great Ocean Barge ang nakaplagan kagahapong adlaw sa buntag sa mga rescuers nga padayong nangita kanila sa kadagatan og kabaybayunan sa mga lungsod sa Malimuno og San Francisco, Surigao del Norte. Gipadayag ni Coast Guard Station Surigao del Norte Commanding Officer Elaine Pangilinan nga pasado alas 5 kagahapong adlaw sa sayo sa buntag nakaplagan ang maong mga patayng lawas human midagsa sa Porok 5 Barangay Uslao, lungsod sa San Francisco, sakop ning atong probinsya Surigao del Norte. Tungod niini miabot na sa 6 ang ilang naka-recover nga mga patayng lawas. Samtang nagpabiling 7 ang na-recover og 7 na lang ang na-missing o nawala karon. Bisan og upat ka adlaw na ang nakalabay. Human nga na-abandon ang ship o ang maong barge, ang 20 ka mga cruise o tripulante sa pagpanguna
sa ship captain ni ini mga kasyargaw, malaumon nga gihapon sila nga makaplagan ang buhi pang laing pito mga kasyargaw o makaplagan kini na buhi pa mga kasyargaw. Nakikalayo na ang tag-iya sa maong barge ngadto na sa mga kabanay sa ilang mga tripulante aron na ilang madala sa ilang tagsa nga mga Pinoy-anan. Sa pito ka mga survivors, duha na ang nakauli sa ilang Pinoy-anan. Rason nga 5 na lang ang ana karon sa Caraga Regional Hospital sa Surigao City og sa uban pang mga ospital nga gidalhan mga kasyargaw sa maong mga tripulante. Ako na latest updates karon mga kasyargaw, labi na sa kadtong barge nga midagsa dito na sa Barangay Cantapoy, Malimuno mga kasyargaw. Good morning po! Good morning Kuya G, pa-shoutout ko sa ako pamilya sa Barangay Union. Hi, good morning Kuya G, og sa tanang happy viewing. Gikan na ka Ma'am Che Gabutero, salamat Ma'am Che. Og sa tanang taga-Kambas-ak tuod sa mga taga-Kambas-ak adunay brownout nga mahitabo karong alas 8 hangtod na sa launa sa hapon dinha na sa inyong lugar. Salamat po, good morning, magandang umaga. Magandang umaga mga kasyargaw. Good morning Kuya, gikan na kang Ma'am Salvacion Cometa Anyas. Salamat po, good morning. Good morning Kuya G, God bless you. Stay healthy po and stay safe po kayo. Gikan na kang Ma'am Grazel Joy Asino. Salamat po. Salamat og sa imong pamilya usab ma'am. Salamat, good morning. Magandang umaga mga kasyargaw. Sa maong mga casualties mga kasyargaw, na ila kini mga kasyargaw dito na sa barge nga midagsa sa Malimuno. Ang mga nangamatay mga kasyargaw na ila nga sila Norman Galon nga nakitaan na o nakaplagan dito na sa shoreline sa Barangay Balite, San Francisco, Surigao del Norte mga kasyargaw. O ang pataying lawas ni ini ana sa Aldonza Funeral Home Services. Ang ikaduhang namatay mao si Michael Enoch mga kasyargaw nga nakitaan dito na sa Barangay Hubgan, San Francisco, Surigao del Norte mga kasyargaw. O kini ana nagyapon sa Aldonza Funeral Home Services. Samtang ang ikatulong nga nangamatay o namatay mga kasyargaw mao si Jose Sherwin Laniba mga kasyargaw nga na kaplagan dito na sa Barangay Hubgan mga kasyargaw. Samtang ang ikaupat nga namatay mao si Mark Evan Cuesta mga kasyargaw. Mao kato ang nakaplagan dito na o nakitaan dito na sa Barangay Mabua, Surigao City. Og ang ikalima mga kasyargaw si Clint Oxtero nga nakaplagan o ang maong nakaplagan sa Barangay Uslao. Samtang ang ikaunom si Limuel Davidas ang uban niini mga kasyargaw nga nakaplagan usab sa ang pataying lawas mga kasyargaw. Kung nakabuok mga kasyargaw, pagkaroon na lamang ang padayon nga gipangita hangtod karon mga kasyargaw. Mga na ang updates karon dito na mga kasyargaw sa mga tripulante sa maong barge mga kasyargaw. Good morning Kuya G, shout out sa kang Mara, happy birthday. Happy birthday kanimo dina Mara Morillo. Salamat, good morning. Ka na kang Andrian Jimenez. Salamat, good morning, magandang umaga. Happy viewing po. Happy birthday, shout out po sa tanang nag-birthday karon. Happy birthday po kaninyong tanan. Unta na malipayon ang inyong adlaw nga natawhan. Salamat po, good morning. Samtang mga kasyargaw, ang atong COVID-19 update sa Caraga Region. Ang atong rehiyon sa Caraga, adunay na itala nga 78 ka new confirmed COVID-19 positive cases mga kasyargaw. 57 niini ang naka-recover, samtang sa maong ihap duha ang natala nga namatay. Samtang mga kasyargaw, ang kinatibok ang ihap na karon sa tibok Caraga Region, ilabi na sa COVID-19 cases, miabot na sa 9,580. 1,062 na ang anaagi hapon sa isolation. 8,176 gihapon mga kasyargaw ang naka-recover. Samtang 342 na ang mga nangamatay. Mga kasyargaw, ilabi na sa maong COVID-19 cases sa atong
reyon sa Caraga. Samtang sa Surigao del Norte, 9 ang naitala nga bagong kaso, 4 sa Higakit, 9 sa Claver, usa sa Tubod, mga kasyargaw. Mga na ang latest updates karon sa Caraga region, ilabi na sa COVID-19, mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga. Good morning Kuya G, gikan na kang Mami Inday. Salamat Mami, good morning kanimo din ha, magandang umaga. Good morning Kuya G, good morning Sharganon, stay safe everyone watching from Taguig. God bless po. Gikan na kang Ma'am Eva Trogillo Perucho. Salamat Ma'am Eva, good morning kanimo din ha, og sa tanang taga Taguig, mga kasyarga. Speaking of taga Taguig, good morning sa mga taga Napindan Taguig. Salamat, good morning mga bro. Salamat, magandang umaga kaninyo din ha. Talaga sa mga nagtanaw din ha. Salamat po mga kasyarga. Kaya po yung usab ta din ha. Kaniad po sa Napindan. Salamat po, good morning, magandang umaga. Good morning Kuya G, good morning Siargao og sa tanang taga Barangay Antipolo del Carmen. Salamat Kuya G. Gikan na kang Mambaw Soljen. Salamat Mambaw, good morning, magandang umaga. Good morning usab kang Ma'am Estarlina Gorgolon Cubillan. Salamat Ma'am Estarlina sa imong pagtan-aw adlaw-adlaw. Salamat. Magandang umaga. Good morning po. Ilabi na sa imong pamilya. Salamat Ma'am. Happy viewing Ma'am Estarlina. Salamat po og sa Gorgolon Sister. Salamat po. Good morning Kuya G. Happy Saturday. Gikan na kang Ma'am Estela Mamita Prada. Ma'am Estela, good morning kanimo din na. Shout out po. Shout out usab sa mga taga Pembo, Makati City. Maraming salamat po sa inyong pagtutok dito na sa ating programa. Salamat po. Nagpuyo usab ta dito na sa Pembo. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Good morning usab sa tanang taga Taytay Rizal usab dito sa NCR. Good morning po kaninyong tanan. Dito sab ko nagpuyo. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Good morning usab sa mga taga Mangagoy, Bislig City, nagpuyo sab ko din na. Salamat po, good morning kaninyong tanan. Good morning, gikan na kang Ma'am Mariela Miranda. Salamat po, good morning, magandang umaga. Samtang mga kasyargaw ang atong horoscope karong buntaga. Kinigiya lamang mga kasyargaw para na sa pagkaabot nato sa atong mga success. Sa Aris karon mga kasyargaw, interesting ang imong focus sa pag-increase sa imong income karon mga kasyargaw. Samtang sa Taurus, malimbungan na ka sa timbang sa merkado. Lucky numbers 20, 32, 48, 53. Lucky color jade green. Samtang sa Gemini, ang gahom sa third eye mutabang sa imong deals karon. Lucky numbers 55, 50, 24, 35. Samtang sa Cancer, ang imong heart-to-heart talk magpaareglo sa bikil sa imong mga parente. 56, 33, 18, 44. Lucky color brown. Samtang sa Leo, magpa-increase sa income ang imong money making idea. Lucky numbers 57, 40, 29, 43. Lucky color royal purple. Samtang sa Virgo, maayo ang bikil sa balay tungod sa money matter mga kasyargaw. 54, 33, 47, 22. Lucky color sapphire blue. Samtang sa Libra, naa sa spotlight ang romantic activities karon. Lucky numbers 44, 22, 58, 40. Lucky color magenta red. Samtang sa Scorpio, ma-discover nimo ang limbunganan na mga business karon. Lucky numbers 35, 57, 29, 54. Lucky color brown. Samtang sa Sagittarius, exciting ang progress sa imong business karon. 37, 52, 35, 48. Lucky color mango orange. Samtang sa Capricorn, daghang sayop kon sobra ang rush sa work. Lucky numbers 33, 41, 54, 57. Lucky color tulip pink mga kasyargaw. Samtang sa Aquarius, dunay money making opportunity nga imong i-grab karon. Lucky numbers 33, 41, 50, 59. Lucky color butter yellow. Samtang sa Pisces,
adunay bag-ong mailang nga mahimo nga business resources nimo karon. Lucky numbers 43, 39, 27, 58. Lucky color red ruby. So kana mga kasyargaw, ang latest nato nga mga horoscope na giya lamang para na sa pagkabot sa success karon nimo mga kasyargaw. Happy Fiesta Kuya G sa Rizal. Yes po, happy Fiesta sa taga Rizal, San Vicente Ferrer. Salamat po, good morning, happy Fiesta po. Good morning Kuya G, good morning Siargao. Gikan na kang Ma'am Lina Nogaliza. Kaming Ma'am Lina, good morning kanimo din na. Happy viewing. Salamat po. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita din na sa tong programa, 24,000 o 24,000 katao ika-report nga nakasinati sa adverse effects sa bakuna. Aduna lamang 2.45% o 24,698 sa kapin o sa kamilyon nga individual nga nabakunahan ang ika-report nga nakaamgo sa adverse event following immunization kon AEFI nga gitawag sumala kang FDA o Food and Drug Administration Chief Eric Domingo nga sa naisgot nga mga iha 17,654 ka individual ang nakadawat gikan na sa AstraZeneca samtang ang 7,044 ning ini ang nakadawat sa Sinovac. Sumala pa nga 24,330 ang giingong walay nahimong seryoso nga epekto mga kasyargaw og 344 ang adunay nahimong seryoso ang reaksyon sa COVID-19 vaccine. Una na ni ini nga giingon sa mga eksperto nga pipila sa mga side effect ni ini maong hilanat, sakit sa ulo, sakit sa parte sa lawas nga natupukan, pagpanakit sa tiyan o pagsaka sa dugo o high blood pressure mga kasyargaw. Good morning kuya. Unta na ko kung may quarantine pa kung muuli. Ipangutana di ini. Ipangutana unta na ko kung may quarantine pa kung muuli didon sa Siargao. Wala na po i-quarantine nga mahitabo mga kasyargao. Wala na, dili na i-quarantine. Basta kompleto lamang sa requirements nga gi-require sa munisipalidad nga imong adtuan og kung Surigao nun ka o mga taga Surigao, Siargao nun ka, wala na po quarantine. Base na usab na sa executive order nga gipagawa sa probinsya og sa pag-adapt sa IATF resolution mga kasyargao. Salamat Ma'am Lina sa pangutana. Wala na po quarantine. Salamat po, good morning, magandang umaga. Unless Ma'am Lina kung ROF ka o gikan ka sa gawa sa nasod, posible gayud ka na ma-quarantine. Salamat po Lina, good morning. Samtang mga kasyargao, balikan nato sa entertainment. Ilabi na sa mga fans ni Victor Wood. Mga kasyargao, kini siya mihali na sa kalibutan sa edad nga 74. Mihali na sa laing kalibutan ang veterano nga singer nga si Victor Wood sa edad nga 74. Sumala pa sa asawa ni ini nga si Nerissa. Namatay kini alas 9 sa buntag dito na sa New Era Hospital sa Quezon City kagahapon tungod na sa komplikasyon sa COVID-19. Naila ang maong singer nga The Jukebox King niadtong 70s og mipasikat sa mga kantang In Despair, Mr. Lonely, I'm Sorry My Love, I Went to Your Wedding, Frolic, Eternally, Carmelita, og uban pa mga kasyargao. Condolence po sa bereaved family ni Victor Wood mga kasyargao. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargao. Maayong buntag sa tanang viewers nato karon. Salamat po. Good morning kaninyong tanan mga kasyargao. Salamat sa inyong pagsuporta din na sa atong programa. Good morning Kuya G, pa-shoutout ako sa ako pamilya sa Barangay Union. Bigyan na ka Ma'am Ivy Berdiho. Salamat po, good morning, magandang umaga Ma'am. Happy viewing po sa tanang viewers karon. Salamat kaninyong tanan mga kasyargao. Samtang mga kasyargao, ang atong COVID-19 updates karon mga kasyargao sa atong nasod
Pilipinas para na masayod kita sa mga latest na mga ihap karon sa atong nasod ilabi na sa COVID-19. Ang atong COVID-19 updates sa tibuok nasod Pilipinas. Ang atong nasod Pilipinas mga kasyagaw, adunay kinatibuk-ang 971,049 ka COVID-19 total cases. Nadungagan kini kagahapon adlaw og 8,767 samtang 107,988 ang total na active cases karon. 846,691 mga kasyagaw ang naka-recover na samtang 6,370 ang mga nangamatay. Samtang mga kasyargaw, kagahapong adlaw usab gika-report nato nga adunay 11 nga new COVID-19 variants nga naitala sa Caraga region, mga kasyargaw. Ingat kitang tanan mga kasyargaw. Ilabi na nagkadaghan ang COVID-19 cases karon usab mga kasyargaw. Good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Salamat sa inyong pagsuporta mga kasyargaw. Salamat po. Good morning kaninyong tanan mga kasyargaw. Hindi na lamang ko ito mga kasyargaw. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dini na sa itong programa, Siargao TV News para paghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dini na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibuok kalibutan. Kini nyo nagalagad sa live stream karon. Kuya G, moingon kaninyong tanan mga kasyargaw, pagpakabana pagbantay makisayod aron dili kita mahisukamon. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, maayong buntag. Salamat. Hashtag Siargao TV. God bless us all. Happy weekend mga kasyargao.